MILF Peace Panel Chairman Muhagher Iqbal nitambong sa hearing sa Senado nga nagsugod kaganinang buntag. Pipila ka adlaw human kini wala mitungas sa mga niaging hearing sa Senado kalabot sa panagbangi sa Mama Sapano. Sa iyang opening statements ato sa hearing, si Iqbal nibutyag nga nakig-istorya kaniya sa MILF Chairman Alhaj Murad Ibrahim nga ipaabot ang mga waang iyang condolences sa mga pamilya ug higala sa mga namatayng PNP SAC troopers sa panagbangi ni adtong Enero 25. Si Iqbal niingon nga dili makatarungan sa ilang bahin nga tawagon silang terorista tungod sa maong panghitabo. Matod niya nga dili lang MILF ang anaa sa lugar sa engkwentro ug dili maayong ipasangilang sa MILF ang responsibilidad sa pagkamatay sa 44 ka mga SAC troopers. Hugtanong gilimod sa Peace Panel Chairman nga wala sa ilang poder ang mga teroristang sila si Marwan ug Usman ug nipasabot nga dugay na silang nakigalayon sa gobyerno alang sa Kalinaw sa Mindanao. Managlahi isab daw ang tumong sa MILF ug sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ug walay kamatuuran nga nagkonsabo ang duha ka grupo. Si Iqbal bago lang niabot sa Pilipinas karong adlaw gikan sa Jakarta kauban si Murad alang sab sa usa ka forum kalabot sa Kalinaw. Kasamtangang nagpadayon pa ang hearing sa Senado karong adlawa.